Telephone number na mo may gala sa Radio Ukay is 227-1425. Pero pinabtik yun mo yun mag-dial na ba? Naiuban, astig yung kay may gala. Ang makasulod na yun. Ang uban, hindi yan may kasulod. Sa cellphone may gala, mutubagyo ko sa inyong mga text kung kani ang inyong gamiton nga number. Katong isa ka number nga personal nako, daily yung kumutubag dito. Maski pag kung dili ka na ko pasyente. And secondly, emergency nga makita na ko emergency pero ayaw gyud mo tawag kay di yung kamutubag nimo gyud basta wala mo sa akong phone book meaning ospital lang gyud ka. 0915-483-1315 cellphone. Good morning cellphone. Good morning. Hello why gid unsay ato doy dili doy Radio Okay. Unsay ato doy number na ako ni Dr. Kagapi na ano, na live ka, on the air ka sa Dr. sa Kahaginan. Unsay ato? Noy. Sa iyong pangutana, Noy. Akong pangutana ba, bahin sa kini ang tao nga inyo na o nasa bitin. Ang yan dupo na kung panalitan i-transfer sa lain tao, dito ba makadaot sa tao nga malitan? Pila na ka minutos gipaak sa bitin, Noy? Wala siya paakag bitin, kanang mapakag bitin, dili na siya maon sa tayo na inyo siya kay magsigikat karon sa bitin, bisan dupo sa bitin niya namang inuon. Di man na tinuod, Noy. Ay. Di mas bayo ana papaak na sa kubra. Tanaw na to mabuhi ba siya? Kubra gyud. Possible siguro pero wa pa ko kita sugad pagka doktor nako Noy. Wa pa ko kita ana nga immune sa pinaakan sa kubra kay katugan ni mga handlers sa kubra sa India, mga manang nga matay ganito kay mapakan lang gyapon sila ba. So, di ko katuan Noy. Hello. Wala di ko matuwa na kay katong mga handler pag yun dito sa India nga mamaligya og kanang cobra tag napulo tag 20 ka buok cobra ilang ipamaligya kada adlaw mapakan gyud sila mo inject gyud sila gyud antivenom. Okay? Sige. Okay. Naputol na mo wala pa. Urag da pa man. Hello, good morning. Landline? Landline to siya, Roel? Wala. Okay. Sige. 0948-325-2383. Female, 70-year-old. Ang salumpas liniment, maayo bang panghaplas? Sakit tiil o batiis, rapod, haplasan, salamat, minaw ko. Manang, ang tanang haplas nang hangtod lang sa panik. Ang katong musulod sa gihaplasan nimo ang imong paghilot, dili ang liniment. Balik. Tanang haplas based ang paggas kaning kerosene, gas, diesel unsa bada ibabaw sa panit na ang epekto ana paghilot nimo katong imong pagduot didto sa sulod. Kuha. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Hello, Doc. May buntag, Doc. Mahadjong buntag. Grabe man kinambalay diya sa kubra. So, naghanong mo to nga nangayo daw sila. Sure gitong kubra gyud. Ako bra ako driver ko kining rentacal Doc. Nya. Gilintahan ko kining undersecretary sa JLG. Nya. Unsa may sakit niya? Nabuslot yang atay naayo sa kuan sa na ultrasound to siya doy na ultrasound to before niya dala ang resulta ato kay atong interviewon diri sa radyo dalaon nimo siya diri sa doktor sa
lagi, dada lagi ang pasyente dire. Oh, dala ang pasyente dire kay aron matuo pug ko. Magkuha na lang kog kubra ba? Kana manambal kog kubra. Ito lagi naman yung mga ang sakit sa tao, dito makita sa internal organ sa ulo. Aw, ambot lang. Basta Ikaw kaya na dyan sa matanaw. mo lagi, ang maayo lagi ana dalo ni mo tong pasyente dire. Unya atong interviewon tanaw na Simuli na ito niya. oh, pati testimony dire para di na ta manambal, di na ta mangopera, adto na tag matanaw. Ako hindi ko po ba ikaw manambal? Lagi. Lagi. Oh, sige. Sa ako, my gala, dili gyud ko mo oppose sa inyo kay ang medicine, ang Western medicine, has been with us for the last 200 years. Pero, sukad-sukad, kung tinuod man yun na siya nga nainga na mga tambal, mawala ng Western medicine, my gala. Daghang kayo. Sa panahon pa sa Hinduism, di lang kasi Hinduism, pato pa mga Pharaoh, mga Egyptians, ang ilang tambal sa una, magpatukuan na lang sa ahas. Magpatuka sa ahas ang tambal nila, noy, sa una pa. Imagine, ang Pharaoh, sa una, every paggawa sa bulan, magpabutang magpaak sa bitin. Kaya para mga taas ang ilang kinabuhi. Hindi mo na, daan naman na sa una pa. Nga naman nga, nawala man ang ilang tradisyon. Nangamatay naman tong mga Pharaoh, karon sa Egypt di nakakakita og kanang mananambal nga og gamit og kanang patuka sa ahas ba. Sa tinuod, ang mortality sa unang mga higala, almost 50 to 60% mamatay ang pasyente. Sa una, karon ang ilang kinabuhi, mamatod lang sila sa 45 to 50 years old. Kung tinuod ng mga patuka sa ahas, mga ingana, kung tinuod na siya, ang ilang mortality sa una, mabuunta. Karon kay ang mortality nato may gala, ni baba man sa 15 to 20%. Maabot na tong kinabuhi og 70, 80, 90. Sa una, wala. Kung tigbasa mo og history, dili medical history, kung dili history of the world yun. Tigbasa mo ana, kana, makita niyong reality nga dili gina sa tinuod nga kung ingana nga tambal, masabay na buta. Di ba? Okay, kung tinuod na siya, ay di na ako magamit injection. Ay, nagapatok na lang po sa ahas. 0977-235-7963. Kanimong mga testimony mga galaw. Kanimong mga testimony nga ingana, makatawa ko sa inyo kay naay mga research nga grupo. Ang nag-research anang sa patuka sa ahas sa matanaw, nagsugod na sa bansalan. Karon ang katong mga German team, puro na sila mga scientifico, Michael. Puro mga scientist. Dalag kamera napulo kabuk ba. Ila tong gibantayan. Ang giunsa to pag opera kuno dito, paghatag tambal. Gawas ang tinuod. Sa inyo, may problema kung gamit mo, kung makabuhi ba, may problema. It does not oppose anybody. Pero, sa tinuod, kung mga matay mo, ayaw mga doktor. Hello, good morning, landline. Yes, ang say morning. Mhm. Mhm. Yan, igwapa na kakaron. Okay. Mhm. Mhm. Nya. Nigwapa na gyud ka karon. Nigwapa na ka. Oh. Mm. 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 Unya. Lagi, daghan man kay na, daghan. Isa na siya basta ang generics pareho. Kung baliho ang generics, okay ra na siya. Para gug kabaw,
na white buffalo, na tamaraw, o ang generic sana kabaw. Ah, oh. Okay? Oh, oh. Mhm. Mhm. Wala na forever na siya. May pa na imong caltrate kay na forevermore. Oh, di na nimo undangon. Oh. Oh, forevermore na siya day. Oh. Okay? Na nagibayad ana ba karon? Oo, na nagbayad. Oo. Unsa man unsa man. Nya, antibiotic depende kung viral na siya, bacterial. Way sipon. Bacterial yun. Kinahanglan siya og antibiotic. Di man pagkakapalit maski akong isulti. Resetahan yun na. Makita ang doktor na dool nimo eh. Wala. Dili na siya. Maski pag isa kasakong asin ba? Wala yun. Wala eh. Sa dili tanan. Dili tanan. Dili tanan. Oh. Okay? Okay. 0907 235-7963, 65-year-old female, igakos, nahulog sa motor, nabagsak ang hawak o batang, i-x-rayhan, okay noy. Okay man, karon 8 days na, dili makabawas. Inom, bisag kudi, 3 tab, 3 nights, nawala gihapon kabawas. Kung sa'y angay buhaton, ani dok? Wala na nakita ang, probably, wala na nakita ang contusion, nabunog sa lubot niya. Nabunog na iyang lubot, mao na siya nga di kagawas ang tayo kay ultimong gamay kay almoranas nga gabara sa imong lubot, di kani kakalibang samot na kay nabunog. So naay nabunog ana like ipakuha na siya, ihumol sa bugnang tubig kay para mo humok mo gamay ang katong nabunog dito sa iyang lubot kay di gyud siya kalibang ana sa kung saan niya. Okay, cellphone. Hello, cellphone. Yes. Palo ko sa radyo sa likod oy, kay di ko kasabot. Ininsik na ba? Oh, nagihapon. Palo nga ang radyo. Oh, kan na. Oh, pwede na kamo kantag. Kuan. Oh. Unsa man? Tapos? Uy. Tapos? Nakay diabetes. Noy. Nakay diabetes. Nagi radyo di likod di ka kasabot. Nakay diabetes siguro noy. So naputol gyud ang ugat siguro ana imong tiil nga anong mang nawala man ang sensation ana. Lagi. Naputol gyud ang ugat. Oh, dili. Oh, wala na, dili naman na maayo kay dugay naman. Di naman siya wala na. Di na siya makakuhit sa imong chicks. Oh. Lagi. Dili na siya kuan. Dili na gyud siya maayo kay nagkuan naman siya na nagkugan naman ang ugat ang nerve ana. Ingana lagi na siya noy. Adawata na lang sa mayong kabubuton. Di na, masipag isa katarong ko na tambal, di na mawala. Okay? Sige noy. Lagi kay na man na siya, duha man na siya ka klase na sensory of motor man ang kuanoy, ang ugat, ang nerve. Ang katong sensory na igo po naputol. So wala gyud. Bubinhod gyud siya. Okay? Sige. Okay. Sige. Landline. Lalo, landline. Morning na noy. Bingaw ka kayo. Sige kag text ka ako, natuog na ko. Kuyaw nang kagod. Pakuyaw. Patok ka na lang ka sa ahas.
Papaak na sa paahas ba? Para mawala na yung mga... undangin ang kape. Kay ako po, di na po kuminom kape ron ba? Okay, di mo... Maski na ako gani nga, minom na akong kape sa hapon. Di na ako katulog. Pagkamata na ako alas 3, alas 2, wala na. Lurat na akong mata. Di na ako minom kape. Wala pa, kay bata pa mangga. Mugahe pa gani. Pag di na mugahe, bye-bye. Mundangi. Sige. Ayaw lagi undang kay manggahi ng imong mga bukton imong tiil. Paggahi ana masakit na pagkasayos kadlawon. Dili ka mo undang ana hantod sa hantod na pero hinay na lang di nagkamot og 40k, 70k, sana mga 10k, 5k. Tagan lagi. Ayaw undang kay kumuundang ka, wa na. Sinsilyo na lang ka, Len. Ayaw undang kay pag muundang ka, babay gyud ka gyud ba? Okay? Okay, mayang buntag. Ano to, landline o cellphone? Cellphone. Hello, good morning, cellphone. Hello? Hello? Wan. Tungtong sa buko. Di masabtan day. Ako na lang day. Kanang tungtong sa buko-buko sa kabaw. Wala na. Di na ko kadungog. Usab, tawag. Pangitag mayong... Ha? Ay, landline diya, Roel? Wala pa, okay. Tawag. Okay. Hello, good morning. Nawala. May muntag. Ayuhan ang imong kanya kay di kadungog tong mga chicks sa bansalan. Kana. Tuanjel. Bukan ta ka karon? Kan sa una. Kano sa to? Nagod sa? Nya, musta naman ka doy? Lagi. Musta naman ka? Ay. Di maayong doktor kagabi oy. Balik diri sa clinic kay tanaw na ako. Pakya si doktor kagabi. Okay, balik na diri, balik kita na to kung sa problema. Sige. Sige. Pang-hold up sa doy. Pang-hold up sa. Okay. 0938. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Kasi, Nagpa-laboratory akong bana ba, ang unang result... Tepa. Right upper lang pneumonia, dahil nakalagay na physiology considered. Kung sa man day gibati sa imong bana day? Kung sa gibati sa imong... Sa unang mga gundo ka nang naatid sa ubo na murag na ay sa English ba nga na ay ka ng spot yang maray. Na doon naman po sa dok. Pila na day katuig tong dugay? Pila na katuig to? Murag siguro pa dok. Tambal siya, nag-inom siya tambal ato. Nasa diyan ako tambal. Pila ka bulan? Na sila na inibisal katong nakamo sa Manila niya. Sa Mantupan. Nang-apply sa ubong doktor sa bachelor ba. Tapos, na findings. Tapos, mo tayo mga x-ray na kanang mo tayo findings niya. Ito kasi sa doktor na mag-second sa x-ray niya. Ang second x-ray niya doktor, ang findings kan mo ni retracial nodule L3 as seen in the right lobe. Nagyud sa TB day.
Oh, mag-inom gyud sa tambala na kay siguro tong first episode, first kon niya, dili ko kulang ang kon, kulang ang treatment. Oh, kulang ang tambal ba. Kulang katong first niya nga nag-TB siya, wala siya na insakto pagtambal. Kuha mo? Kuha mo? Oh, pa, magtambal gyud sa oh, pasabot TB gyud. Pasabot TB gyud day. Oh, magtambal siya. Adto konsulta mo og doktor diha, patambal mo anti-TB. Tambal para sa TB. Okay? Okay. Namay nga kayo naputol. Palungan na inyong mga radyo kay magkuan ta magsininggitay di kasabot ba? Wala tang nag-stories disco. Ay, sa pangalan ni mo day. Rose. Ay. Pangupalungan na inyong mga radyo ba? Kung saan pagka sinabot na to, 0938-299-3726, paki-explain X-ray result in suggestive of chronic inflammatory lung disease compatible with extensive PTB pleural fluid, right? 5 months na i-take sa mga tambal PTB, walay doktor. Ubasa sa center, kay 2 weeks na ay sila seminar. Ay, TB, yapon. Napasabot nga, pag maayon to iyang TB, daghang kayong resistant na sa anti-TB ron na galang. So, sorry na lang yun. Maluoy na lang yun mo kay pila na katuig mag-inom og anti-TB. Di paghihapon maayo. Resistance yung karon. Ambot lang usaon lang na kay pati ang WHO naglibog na ang kuan. Naglibog na ang kutaw. Usa ang pagtambalan ng TB nga gahi pa mas nangamatay. May pa ang TB kagahi patambalan. 0926-357 8659 55-year-old female binhod permi ang tiil nag-FBS 6.10 result unsa man ni doc asa dapit imong clinic sa Davao kay pa-check up ko. Daghang kay rason nga na magbinhod ang tiil may gala. So kinalang gyud sa kanang doktor. Ang akong clinic sa Suite 21 or Room 21 UM Multitest Diagnostic Center sa Davao City ha. Wala sa Valencia. Wala po sa Takurong. Davao City. Naniguang lang ko rin doktor sa kahanginan o pagyapon mo kay balo. Wala po sa Trinto. O di ba sa diha sa kuan. Davao City mga manong. Okay, what ay panahon may gala. I really hope that I have the time to come. Kaysa tinuod daghang kay kog istorya sa inyo. Against sa inyong tinuhuan ba? Kuan gyud. Layo ra gyud sa inyong tinuhuan ang inyong madungog. I'm the only one who's correcting it. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.